everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas. Gawa sa diyan kay magmatay na! Animal. Tingog rong Miguel. Gawa siya! Gawa siya! Si Miguel. May magkauban siya nga. May mga armas ka na. Dukong taman. Nga mo sundang. Kamatay ang gusto ninyo. Labaw pa ko. Ay, may kumpiyansa? Nakamalay ito nga misyon da. Ay, lagi mo kumpiyansa. Ang damo na armas ninyo. Oh, si Babaw ay. Naibay-bay si Babaw, oh. Babaw naman ka. Basig na siya niya. Kadiyot. Sudlo na itong ilabay. Basig na sud. May tago kay nahadlok na to. Magpadool ko putan. Akong pugsud pag-abli. Huwag ka mga ban. Katkatan nyo diya si Babaw. Susihan ninyo. Kay basin toog na siya diha. Sige. Kakoy maniho din eh. Karon, magpadool ko putan. Ibalik siya rin sa bahay. Ibalik si Miguel. Liyo ni mga kauban. Kito amikat-kat sa mangga. Hinayin ko gabli ang tarangka. Aron ko na matangka na siya o maduot. Mupugos og abli sa portahan. Masukamod siya. Karon niya. Nabli na. Nagkaduol na siya. Sige, paduol pa. Miho na siya dasmag sa portahan. Sige, dasmag! Yeah! Di na siya ako pablikrik! Yay! At naumod ko. Kalat kami ang liportan o nalagput ako armas. Dali! Isuga! Isuga! Dali! Tigpason na ka! Susunang! Higit siya! Niyawap mo! Mga pulis! Yes. Si Colonel Martel ne. Oh, unsa? Si JR? Nasab? Pagkabweset! Nganong mahasol ka man, anak, Colonel Martel? Nag-practice na si JR, padung na sa pagkamanso. Nakatigbas sa mga... Wa maghamamatay yan na tigbasan. Wa hinoon, Congressman. Na ospital, pero mura naman hinuog ako'y amahan niya. Okay na, Colonel. Okay na gagay na. Di na mag-amping kundi magkasugat og tagam. Ipabalhog na dito sa DS aron makaton. Banyag sa ilong! Nakatigba si JR ni Miguel, sir. Ay, nagsalig kay minor de edad. Pero kinahanglang mahatagan siya og leksyon toro aron dili kanunay magdanghag ug mogamit na siyang Unsay mahitabo sa akong anak, sir? Mama Pasing, oh, Ginoo ko. Unsa may akong sa ganahipo sa Ginoo kundig. Ngano naingon ba rin si Gia? Mapasing likunang imong kaugalingon, ma. Ay, pagsutik yung anak pasing. Pagsuway na ning tanan. Pero supra na kayo kundig. Dili na din ako kaya. Ang akong tugahan. Ma? Seng! Ma? Seng! Seng! Isip ko ginawa. Ma! Pasing! Ma! Pasing! Pasing! Ma! Pasing!
Nanggundi, si Mama. Si Mama. Masa na kaya kahimtang na sa ICU. Magampo lang ta, Chen. Magampo lang ta nga dili untay tungkol sa Ginoo. Nga may tabo ang atong gikahadlukan. Dili lang unta, Chen. Kung simba ko si dangata ni Mama, si JR. Sila si Papa Turog yun ang mabasal initanan. Sila yun ng gundi. Chen. Di ko mabuhing magdugay ko din sa rehab. Wa na ko panganduya. Ngani ko din Mabuang ko din Kinala magkapangita ko paagi nga makaiskapo ko din May tabo na, may tabo. JR, anak. Sa to? Si Mama Pasing. Murag siya man to. Miagis kong tungod. Misangpit na ko. Binuang. Huwag ko matog. Pero murag ko alimangawan. Mga una, manigayon na nga akong ipaabot. Mangita kong timing na makaiskapo na ng impyernong dapit. Bangag sa bungbong. Noon sa man ko. Init na akong paminaw. Tugnaw mo nung taong gabi kiniguan. Gilas na kayo nga akong pamati nga. Nindot kayo ni kaligog tubig. Labutangan og ice. Pero muwa ang kagilas nga akong gibati. Ay! Naunsa man ko. Huwag yun ko makasabot nila. Ay! Kadako ra magbangag sa bungbong. Saan naman oras sa gabi? Tanaw na itong cellphone. Gusto si pasado na sa gabi. Ahak ba ini? Huwag pagkumpati ang duka. Yan naman Kaahak ba ini? Ay! Ahak! Ay! Panuway-nuway sungay! Mura mahinuong ko ka. Di ka buhi ini. Nakalitas pag-ring sa akong cellphone. Si Colonel Martel. Gusto mo yung tuyo nga nanawag man ako. Ning orasas kagabiyon. Hello, sir. Kumusta, Turo? Banyag sa ilong diya, sir. Wa pa yun magatog. Gilaay ugwa mahimutan. Ambot kan taon sa marong gabi unay. Murag nahi naman yung kayo. Walain. Murag doon na na'y koneksyon ining akong ibalita ni mo karon, Turo. Ha? O saan balita, sir? Wa gyoy laing makapaybaw ni mo diha. Ako ra gyud. Unsa lagi, sir? Nakapahuway na gyud taon sa konsumisyon ang imong asawa. Ha? Usa ko na pagka-istorya, sir? Wa kong kasabot. Patay na si Pasing nga imong asawa. Patay na si Pasing? Mao ka na, Turo. Patay na ang imong asawa. Patay na si Pasing? Patay na si Pasing? Huwag yun ko makahigyang ganina pag-ikyas din sa rehab center. Kay higpit kayo mga gwardya nga nagbantay sa palibot. O usa pa, mga dagko guys sila lawas. Dili masiyon sayon. Wa ko maadat sa kinabuhi din Istorya. Bisan kinsa lang mo ani og musod. Ug matag og mga istorya. Bisan unsa. Maghisgot-hisgot o Ginoo. Di ko ganahan ini. Kailangan makakita ko pagi nga makaiskapo ko din Wala yung baki. Suuron ko na lang ni mga gwardya. Ug mangumbinsir ko mga sama na ko nga ni adin JR, anak. JR, Mapasing? dili na kita magkita pa doon.
Dili na gyud. Samok ni mo maoy! Ako dukan... Disod ko ginawa. Uban ako. Uban ako. Dadong taka. Dadong taka dong JR. Iyo ko kuniti. Dili ko makaginawa. Dili ko makaginawa. Ay, si Mama Pasing. Anong ingon niya itong ang iyang itsura? Anong naglubos puti siya sa akong damo ko? O gano'n nagilag siya o iya kong gigunitan. Kay dadoon ko niya. Ang si buti pa sa buti ni. Unsa man! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.